nagabinaan jud ko eh. Pantay lang to sa yan karon buwan ito naghilog balay. Tapulan ra ba kayo to? Sige na to gigda dito sa balkon. Han? Ikaw tibagha ka kabaw. Tumong ka nang hinlo. Huy. Mata na mata. Inom lagi nan. Usa nang hinlo? Tanawa gud nang kuan ra o. Kalat kaayo. Ha, mga iring naan. Kay Bot-bot ni mo. ginahinlo kay na, promise. Nagabi na lang, gapo na nang hinlo. Awang bike na tumba pa na. Iring gani ino. Pag na iring to ro. Oh, iyan ko nang iring. Ngano ba kakabantay? Kasi pagkabantay na ko, natugan ko no. Bot-bot ni mo. Ikaw mo to, makabantay ba ka? Asa di kay gikan? Ngano gikapoy mo ka? Kapoy ko nagpanilig dire, nagpaglimpyo. Nya, ngano nabungkag naman pud ko tulo dire. Tungod sa iring, grabe pong iring nga Di ba, May? makapagda mo pod. Awan, atong iring, halis kayo. Oh, sige hinluin na. Kay matuog na ko. Ay tapad na ko guwa na hinlo ha.